This is Lex Fino Vlog. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlawng panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Tata. Hingkod ang pangidaron. Suki kay ko ninyong tigpaminawan diri sa Jinsan. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa netabo sa among pamilya. Namatay na manggod ang akong amahan. Ug ang akong mama, miyembro aning kapunungan diri sa among dapit nga Tambayayong. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ta, nakay kwarta diha, ta. Yan naman lang tama. May butanganan manggod ko sa kapunungan namo nga Tambayayong, kay dunay namatay. Unya kay wa naman ko'y kwarta. Kay nagbanos-banos na malanggod ming papa ninyo nga may gipamati, gipalit og tambal. Pila man day ng butanganan ni mo, ma? 5 na nang nangamatay, nga wa ko kabutang. Unya basin og mataktak mi si papa ninyo, kay taktakon manggod sa kapunungan ang dili makabutang og pila ka higayon. Saan mo din na yung kapunungan, ma? Ko anak siya nak. Kapunungan nga magtinabangay kung simba ko may mamatay nga miyembro sa kapunungan. Aron ba kung simba ko, dili tamang problema kung simba ko mawaon niya mis papa ninyo. Libre na mi anak sa lungon. Og ang kapunungan na ang bahalang muhaya, og mo palubong namo. Wa na unya mo'y huna-hunaon pa. Mao ba, ma? Maong pagkamitaon na tadya kwarta ha, ta. Aron makabutang na ko. Og aron dili mi mataktak si papa ninyo sa kapunungan. Usay mga yung masabitan nas mama na ko anak ta. Kana kunong di na niya maapasok butang. Kung daghan ng mga matay sa kapunungan nila ba, unya kinahanglan gyud kuno nila nga butangan. Pero, kining, ano na, legit gina? Kinsagod ang nagdaan ng maong kapunungan nila? Ang mga kailar ko na nilang mamagpapagod. Kani ato pa manggod na silang nagbutangan na kod. Murag mga high school pa man tingalita nga maghiskot-hiskot na sila ng mamagpapa. Nga usahay, kung mangayo ko para eskwelahan, ipauwahi una ni mama, kay butanganan pa siya sa kapunungan, kay doon ako no'y namatay. Ambot kon mahinumdum ka ba sa baana? Doon ako mahinumduman kamay. Pero, wa kay ko mahibaw sa detalye bahin, ana. Ay, mayo na nga kapunungan nga sudlan nilang mama, uy.
kay magtinabangay man na sila. Oral ko na siya og limos pod sa miyembro nga namatay. Pero di lang ka pwedeng mopas. Kinanglang bubutang yun ka matag may mamatay. Mao ba? Kumusta naman dito si Papa? Ay, magginay usas akong tuyo ni mo, ya. Kay, dili naman kaayo maatiman sila si sila si Papa o Mama. Kay, may permanente na akong trabaho. O kuan sab, doon na siya gipangmati si Papa. Ining, ya, pwede ba nga analo na nimo sila si Papa o Mama? Diya sa Davao? Total, wa magkailingaw diya sa inyo, ha? Kay ito ama sa gawas pagtrabaho ang imong bana. O ikaw wa magtrabaho. O mas maayo nga ikaw ang watiman nila kay babae man ka. Pwede ba, ya? Kalit man kong gikulbaan. Yay, nga naman ka ni magdali ko sa pagpauli. Ang sa mga kanitabo sa bahay? Oh, si Lia. Hello, ya. Hello, ta. Oh. Wala si Papa. Ha? Kasi, wala si Papa. Naon sa mas Papa? Pagkasakit sa among amahan, dito na ko siya ibilin sa kong igsuon sa Davao, nga way trabaho, aron nga mas maatiman si Papa. Kay ako na magud ang niya diri sa Jinsan. Og nabisi pud ko sa kong trabaho, og may mga anak sab ko nga akong giatiman, nga nag-eskwela pa. Apan wa gid magkalahutay si Papa. Namatay gid siya dito sa Davao. Dako mi og bayranan sa pagtransport ni Papa gikan sa Davao padung diri sa Jinsan. Aron diri na mo ihaya. 28,000 ang bayro nun. Maong nahinumdum ko nga muduol sa ilang kapunungan nga tambayayong. Ug unya? Tuwa sa Davao namatay si Sir? Yes, ma'am. Uy. Kay ang ako manggong igsoong babae ang nagatiman niya. Hala. Naarabas among role sa kapunungan, Sir. Nga kung sa laing lugar mamatay ang miyembro, dili makakuhas benepisyo. Ha? Uy, kalain ko lang na inyong roles, God. May magituyo na sa akong papa ang pagpakamatay dito sa Davao. Ganun di ba ninyo hatagan sa benepisyo nga membro man ang ako mga ginikanan ninyo? Sige lang, Sir. Kay sabutan na mo usab sa mga opisyale sa kapunungan, Sir. Tarungan ang ninyo inyong balaod sa inyong kapunungan, eh. Di ba na maayo? Ilan na gud kay nabutang sa mga ginikanan ninyo? Unya, ino na naon lang ninyo? Sa pagbutangay ninyo, daghan pa kayo magpasalig nga kamo na ang bahala nga mupahaya o mupalubong sa inyong membro. Unya, libre pang lungon. Nya di ay, kanang lungon, di ba na maklaim ni Papa kay gisu namang daan si Papa sa lungon dito sa Davao? O sa dalon din sa Jinsan? Nya, sama ni ma'am, pwede ba nga i-convert na mo into cash na lang? Kung makaklaim gid si Papa sa iyang benepisyo ninyo? Kay, di naman na magamit ni Papa. Uy, di ra ba na ma-convert to cash ang lungon, Sir? Unsa? Mao pa? Lago talaga na ako, ya. Sobra siya naklasiya sa pagkapunungan, eh, nga gitawag pa nilag tambayayong. Aron kung may mamatay silang membro, magtambayayong sila o magtinabangay. Kanya, unsa naman ni ron? Maglisod naman ganit ang transport ni Papa, gikas diya sa Davao, paingon diri sa Jinsan. Di ba sila mutabang? Sige lang ta. Mangita ko paagi diri nga madana ko ang haya ni Papa Diaz ato. Muhang yun nasab ko sa akong bana. Paita sa kapunungan nga gyapilan ni Papag Mama, eh. Upay niya tas problema magkasubo. Di man makatabang. Naglagot og nasubo ko para sa ako mga ginikanan. Nasukad pa kaniadto, sige na siya lagbutang aning maong kapunungan, matag may mamatay.
Aron kung simbako kung sila na say mahitabuan, dili na maproblema ang mga tagtungod sa pagpalubong. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Miyembro ang akong papa ug mama niining kapunungan diri sa mong lugar nga gitawag og Tambayayong. Diin, kung kinsay mamatay nga miyembro, ilang tabangan. Nga ang kapunungan mao nay bahala sa tanan gikan sa paghaya hangtod na sa paglubong. Apan si papa, wa mamatay diri sa amo sa Jinsan. Dito sa akong igsuon sa Davao. Di man nila tabangan kay sa laing lugar kuno namatay. Husto ba gud ning ilang gibuhat? Ikaduhang pangutana. Na kuno sa ilang balaod nga dili kuno sila motabang kung gawa sa ilang area mamatay ang miyembro. Nga wa man na namo tuyuan nga adto mamatay si papa sa laing lugar. Pwede na ba na nga ipausab ang ilang roles o balaod sa ilang kapunungan? Ikatulong pangutana. Ang ako mga ginikanan, dugay na kaing membro nining maong kapunungan. Ulitaw pa ko. Unsa may among buhaton aron makuha ni papa ang iyang benepisyo sa grupo? Kung kinahanglan namo siya nga pasakaan og kaso, unsa man kasuha pod? Kay wa gid sila makatabang sa pagkamatay ni papa. Pwede ba namo nga kuhaon ang tanang nabutang nilang mama o papa? Ikaw pat og katapusan. Ang akong papa gisud na og lungondaan sa Davao. Gihangi usab nako sila kung pwede ba nga i-convert into cash ang lungon ni papa. Aron nga magamit namo ang cash sa pagtransport ni papa from Davao to Jinsan. Kay gipangayuan lagi mi og 28,000 sa pagtransport. Dili sab kuno pwede. Unsa may mahimo sa atong gobyerno niining mga gipantukod nga mga kapunungan nga dili makatarunganon ang ilang mga roles nga gihimo. Asa man mi moduol bahin ini. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tata. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, personal, mga problema nato sa ato ang mga kapikas, kabana, itong mga kahimtang sitwasyon, mga emotional nga mga pangutanag, mga problema. Oy, di ta mag-uol-guol naaman sa Attorney Elaine. Ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal ang ato ang suliran mo ning mga nahitabo sa iyahang pamilya pagkamatay sa iyahang amahan unya membros kapunungan ng iyahang mama, unya kaning mga kapunungan kanang magtinabangay man taning mga kapunungan. So anyway, ang iyahang drama ato mangyud ning nakita nga medyo naagyoy nahitabo no kaning mga amot-amot magunis mga kapunungan. Ako na amang pod mi ani kay kinumdumos ako mamigdadi pod no nga nagpamimbro ako ra pod ding gipadayon pero buyag wala man mi problema. Karon mo na ni ilahang problema. Unang pangutana, membro ang akong papa ug mama aning kapunungan diri sa among lugar nga gitawag og Tambayayong. Diin kung kinsay mamatay nga membro ilang tabangan. Yes, mo gyud ang kapunungan. Pareha ra gyud pod. Sa amo ang giapilan des kanduman nga ang kapunungan na ang bahala sa tanan gikan sa paghaya hangtod sa pagpalubong. Apan si papa wala mamatay diri sa dito sa Ilas Jansan, dito sa iyang igsuon sa Davao. Di man nila tabangan kay sa laing lugar kuno namatay. Husto ba ning iyang gibuhat? I think it's not fair. Kay ngano man nag-amot man mo para ana, and I think dili siya makiangayon nga kay abi wa didto namatay, wa didto baron gihaya, dili mo muhatag. What will be fair to me is that kung pilay na gasto no dili man gud pug kuin ana ka sure kay lahi ning inyong kapunungan kay sa katong amo ang kapunungan dinhi naamoy certain amount nga madawat. Dili nga ang kaning pagpalubong ang kapunungan mo gasto, pero di man po na illegal kay kumunay kasabutan sa kapunungan, of course, pwede ra gyud pud na masunod. Now, ug wa diha namatay unya membro man, I think
think it's not fair, dili makiangayon, dili pud husto nga di pud wa pud mo ihatag. Dapat kung pila ang nagasto didto ug naamang gani cap or naay ceiling nga pilay budget mo po ihatag ninyo ang cash nga equivalent kay tabla ra man pud nagdaa pud dinha mo man puy magasto pud sa kapunungan. So kanang diha dapita mo nay makiangayon para nako ha because dili man siya fair kay abi wa namatay sa makapili bago day tag-asa ta mamatay guys. Kinsa bagoy, di ba wa man ta kabaw kanus at maabtan. Mo man gyud na ang nature sa kamatayon, you do not know the time, the day, di ba? Death comes like a thief in the night. Muna ilang giingon. Okay? Ikaduhang pangutana na ako no sa ilahang balaod nga dili kuno sila mutabang kung gawas sa ilang area mamatay ang membro. Nga wala man na namo tuyo ang adto namatay si Papa sa laing lugar. Pwede ba na ipausab ang rules or balaod sa ilahang kapunungan? And I think yes. Why? Because unfair man. Like I said, di gyud mo mutabang kay mas gasto man, but I think it should be amended nga ang equivalent amount or na ay ceiling, no? Nga kung pila ihatag, it will be the cash equivalent nga mao ihatag or iapod sa pamilya. Kay otherwise, kwao na lang nako. Ngano for what pa man nga nag-apil kog kapunungan kung wa pug ko'y makuha or maani-ani. Nga ang purpose ana mura man kang gatigom para sa paghanay sa imuhang kamatayon pohon. Diba? Ikatulong pangutana ang akong, so of course pwede na ang kanang mga bylaws no sa usa ka organisasyon, dili lang ang kapunungan, pwede gid na maamindar ang balaod gani nato, pwede man gani mausab kana pa bang internal sa mga pribadong tao, ha? Ikatulong pangutana ang akong mga ginikanan dugay na kaing membro aning among kapunungan, ulitaw pa kuno si tata no, unsa may among buhaton para makuha kuno nila ang benepisyo sa grupo kung kinahanglan nila silang pakasakaan og kaso unsa man kahang kasuha, no? Kay wa gyud sila mutabang pagkamatay taon sa ilahang papa. Pwede ba nilang kuhaon na lang ang ilahang napundar? Actually, kung ako kuhaon ako, kay way gamit, wa man ninyo tabangi, nya mo man ay purpose sa kapunungan. I think the proper way or the proper case nga inyuhang i-file og di gyud sila mada sa tanto og saktong pagpakigstorya or magpadaman lang sa tag-demand letter ba, I think mas maayo nga mukihatag specific performance, collection of sum of money, damages sa ilahang gibuhat kay nakagasto na hinuon mo. Imbes nga kanang nagtigo mo, no, para sa pagpahimutang sa inyuhang kamatayon pohon, unya wa di ay, no? So na-defeat ang purpose. Unya, di man pud na pwede nga sila ray mo benepisyo at your expense because that is unjust enrichment which is prohibited by law. Ikaupat o katapusang pangutana. Ang akong papa gisulod na og lungondaan sa Davao. Gihangyo sad nako sila nga kung pwede bang i-convert to cash na lang ang lungon ni papa aron magamit na mo ang cash pag-transport ni papa from Davao to Jensan. Kay gipangayuan mi og 28,000 pag-transport. Mahal gyud lagi no? Dili sad kuno pwede unsa may mahimo sa atong gobyerno aning mga gipangtukod nga mga kapunungan nga dili makatarunganon ang mga rules or balaod. Asa man may muduol bahin ani. Okay, kani mga kapunungan, these are just mga private no nga organization nga unta gina-regulate sad sa balaod, per di man gud siya good. Naman tay kanang ginatawag nga balaod on cooperative, but I don't think no nga mo qualify ta as a cooperative diring dapita. So ako para nako I think better siguro nga mo storya mo sa board of directors, mo make mo og demand letter. Kay kung dili gani, then I think pwede gyud nga mo file na lang ta sa korte para ang korte na mo'y muhukom kung unsay makatarunganon ug makiangayon. And I really think no dako ako ang pagsalig no diring dapita nga mo dapig sa inyoha ang balaod nga makakuha mo sa cash equivalent. Wa kay ko kasabot kung basin ako akong pangagpas lang ni no kay wa man sud ko kakita sa gyud tata sa inyohang bylaws ug rules sa kapunungan. Pero ang akong duda ani naani ceiling, meaning naani kanang cap ba kay di man sad siguro ni unlimited no nga kung panalitan mahal imong lungon mo igasto. So feeling nako naani budget, naani cap nga up to ani lang amount ang budget para sa lungon, no? So kung wala lang pud ni over ang inyuhang gasto or gip amount nga pangayoon or gipangayo, di jud na kanang alkansi, no? And di jud na, and that is only fair and just nga makuha ninyo ang cash equivalent kay nagpalubong manggihapon mo, no? Even if wa mo avail sa ilahang services, I think dapat mauna, ha? Duol mog abogado kung maglisod gyud mo.
Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa tuwang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kaning sa kalalaki nga taga Danau City, Cebu. Nga tumatatampo nagtasingan nga Jay. Ma, wali ka maglungag. Ay, wa naman tay kwarta oy. Si Papa ni mo, wa man sad buhatag. Ha? Nga naman, di ba bago mo siya sweldo? Ay, oo. Pero tuwa naman sad siyang barkada. Nag-inom na po tigali ito dito. Sa? Pa! Oh! May giniaga, Jay. Tagi rin kwarta na, be. Kuha rin kwarta na muna. Lungangamis ino man eh. Naunsa ko taon ka pa? Wala gid ka muhatag og para pagkaon sa bahay. Nya, mangayo pagid ka. Isa mga parang magbuot-buot rin ako, ha? Uy, anak na tika ay kubot eh. Ikaw, mahan mga taka. Pero irresponsable kang dako. Abo ang manigap. Gunagay reklamos kong pagkaamahan. Hala, lagas! Dong, ay nga nung nanghipos man kasi imong mga butang. Ulayas na din ni ma. Panghipos na si mga sinina. Ah, nga nukod. Hindi na ako makagwanta ng papa, ma. Ugdi sa kumsugot nga, mapabiling ka rin eh. Sige na, ma. Panghipos na samtang wapa si muli. Dong. Anilang na tamo istar, ma. Dong, naggasto-gasto man lang gyud ka, uy. Nag-abang pa magitaan ng kwarto. Ay, gantos lang sa unta nimo ang imong amahan. Ay, kabala ka, ma. Ako rin bahala sa tanang gustuhan. Ako bahala nimo. Mangita ko trabaho. Dong. Wa pa mong kinibawaan nga nangita og trabante ba eh? Bisag unsa lang ang trabaho ba eh? Dawaton ako. Basta makakurata lang ko. Bisag pareho sa kong trabaho? Dawat ka? Basurero? Oo. Eh, moro man pangita po nako. Nya, tuyog tas palibot para manguliktag basura. Sa kahit anang na kontrak. Saman, okay ka na? Sige, bay. Sugot ko. Basura! Niyan na drugs, basura! Oh, bay, kita ka ng babae stress? Nagwapa ka, no? Halo? Bitaw. Pirmi na siya da, bay. Basta mangulikta ng ganay basura. Tagi na siya da stress. Oh, hindi tanaw siya, bayo. Bismal siya, oh. Kupahaw, eh. Di mo ko makalimot sa naong sa babae kanina, stress. Labi na nga ni Smiles. Ang sakay pa nga natin niya, no? Mayong pagpaminaw sa Bayad ko yan. Salamat daw. Papalit akong sigarilyo, kuya. Ikaw? Ha? Kailat, ha? Sorry, miss. Dili. Abi magod ako, kailat, ha? O niya, nalimot lang ko.
Kaya yung sigarilyo na yun. Manigarilyo ka, miss? Dili, uy. Gisugod ako sa kong papa. Excuse me, ha? Kupahag niya. Aray di siya magpalitan. Ay, kamayari sa akong sweldo eh. Tigil ka pa igo. Kuwang na kayo. Tambal pa lang daan, mama. Ay, asam ko kwarta ni. Saman, andam kang mabaligya sa mong kidney? Usa? Parang ba eh? Sige binuang dagot. Seryoso bitaw ko. Tayo nangita og kidney donor. Andam nga babayad og dako. Kung makapasar ang mong kidney, palito nila. Kung makapasar ang mong kidney, palito nila. Wala na gid ko lang choice. Kinahanglan akong buhaton para mabuhi mi ni mama. Nak, unsa man itay nasod sa imong utok kay imo magibaligya ang imong kidney? Una ko choice, ma. Pero sige lang, ma. Napang ko yung usa ka kidney. Ang importante, di ta maglisod. G. Atang-atangan ko tong babae sa tindahan, eh. Gusto kong makikila-ila niya. Kayla? Ako dahil si Jay. Naana ba kay Ihab, Kayla? Oh, diritso man. Oh, maunahan pa lang unya ko slain. Kay sa tinuo lang, na-inlove na ko ni mo pag una pa lang akong pagkakita ni mo. Kung sugton ti ka, musugot ka nga ito na kupuyo sa inyo? Gusto na kayo kumulaya sa amo? Di ka pwede ako sa batasan sa kong amahan ko. Pisyoso kaayo. Unsa man, musugot ka? Ma, si Kayla. Akong uyab. Hi, tita. Mayong hapon. Pagmama na lang nako, Kayla. Jay, mabdus ko. Tinood? Mabdus ka? Oo. Nga nag-uol mo ka? Ngano ikaw? Nalipay di ka? Uy! Maamahan na gulong niya ako. Ang pingan na ng atong maabot ka na nakday. Paspasa sa adlaw dong no? 12 naman ang edad ni Dong Jello. Lagi, paspas kayo. Pero wala naman na ito masundi. O sara may gihatag sa Ginoo nato. Oh, Ginoo ko. Ngano nagsukka man ron si Jello? Kidney failure mo hinungdan. O kinahanglan siya og kidney transplant. Unsa? Ginoo ko. Ako, i-test ko kung mumatch ba ko, Dok. Unfortunately, dili ka pwedeng mo donate sa imong kidney. Dili match sa imong anak. Ikaw, sir. Basig mo match ka. Dok, di na ko pwede, Dok. Usan nilay akong kidney. Unsa? Day, pasabdo na unya, tika. Pero sa pagkakaroon, mangita ko paagi nga makakitag donor ni Dong Jello. Sorry kayo bay, pero wag yun eh. Pasag kinsa naman ganang ipangutanan ako. Sa omin ako. Para na ko babuang magsaging pangitag donor.
Hello, Kayla. Jay, wala si Dong Jello. Unsa? Dilo! Dong! Just what is it in me now? I fall. Nakapahimos man tuod ko sa kwarta tungod sa pagbaligyan ako sa kong kidney. Pero wala ko matabagi nga akong anak sa panahon nga nagkinahanglan siya. Hangtod karon, gibaso na ko nga akong kagalingon. Nga wa ko maluwas ang akong anak. Dini na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagating akong tampo. More power, RMN. Mao kita may higalan kaagi ni Jay nga taga Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagulahan, Take Me Out of the Dark.